Oh no! Ni unggoy ni umot. Hoy! Awa diha kay maigo mo. Tarong nga diin. Kasi di na makuha nga pero sa Look at the butt cheeks. Three. Oh. hoy tagat dira. What's that? What? Sakto na. Pila ka buok? Duha ra, sakto ra duha. Sakto na diba? Picture. 1, 2, 3, go! Ching. Ang buko na. Ang gadas kayo. Good pa good. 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 That's pretty good. Yeah, tata. Good. That's pretty good. It's pretty good. Tubig. Kisay mo inom tubig. Hindi na ko ang tubig diha. Ano na ko? Hoy, nabulot tanan. Ano? Ha? Sige, tanan na. Kasi bali. Ano ito sugod na yun? Di, kani usay. Kani usay tanan. Dali na pagkuha. Gana. Scar. No. Hindi ko kumamubunot og lubi. It's been a long time. That's not pretty good. Grabe ka kiwaw nga nagbunot sa lubi, klaro kaayo yung dilian na tao na kung bana. Nya nabali pa jud dapat ang nasa iyahat duol ang kanang lubot para sa yun lang ang pagbira. Pero okay na lang, mayo na lang na kay nagbunot naning kamo taon. Kakugihan in taon. 3,000 is lata. So, kuhan ka. Tos ka na. Dali. Kana diha lagi mo unahan ha. Kana diha mo ligwate. Ya pa dong boss birahon. Ingo. Ako rin kuha mo. Anak, yung mana tuyok mo anak. Bantay na nga, di maligas mo. Gitudluan niya unsaon pag kudkod kinahanglan sa kilid unahon. Hinay-hinayon kay para dili maigo ang kamot sa kanang talinis gani sa kudkuran. Yang gi-demonstrate niya karon giswayan ni ate, first time niya nga nagkudkod. Na oy pagkalisod tan-awon kayo sa akong anak nga nagkudkod. Mapil man ang lawas. Nya ginaning kamot bisan lisod, naning kamot siya. Nya no retreat, no surrender jud ati dapat magkudkod kay para makahibaw, maka-experience kung unsaon pagkudkod. Dili lang kay magsigi lingkod, magsigi kupot sa cellphone, dapat magkudkod jud. Kana ing anao na dugay tuod siya, o di ba wala pay kuha. Dugay tuod siya, magsigi kad kudkod. Kinahanglan taason nimo imong pasensya, dili lang kanang magsige lang kag kudkod diha imo sa jud na tarungon nga makuhaan ang imuhang lubi. Pulmero naglisod siya, unya kay kani among lubi manggod humukon kay nang dili jud siya kanang gahi kay ba. Dili na pwede ati nga usa lang ka kamot ati, dapat duha jud na ka kamot. Kay kung usa lang ka kamot dugay kay kamahuman. Hinahinayan lang gud hangtod mahuman. Taason ang pasensya kay ang pagkudkod taason man jud. Naana si kuya na pod ang magkudkod.
Gangisi lang si kuya. Sige na kuya, kudkud na kuya. Bira. Why dili-dili. Sige kudkud kay ang atong pilit nihubas na. Mudukot na ron. Para isakto rasad na nga nagpa subuta, nagluto ta sa atong pilit inig kahumansad. Igo nga mausubosad, di ba timing kaayo. Kudkud kuya, ayaw jud magdili-dili. Sige, ang iyahang lawas maapil jud og kudkud oy lisura bitaw basta dili maanad no. Sa pagkudkud sa probinsya, kusog kayo mga bata, experience na namo sa una. Daghan kayo migkudkuron sa una kay kung gamay pa kaayog iban kuya. Kulang pa na kuya. Kana kaunon ba na sa mga bata nya lami kuya. Lami di ay ganahan di ay siya sa lubi. Nagituyok-tuyok na niya iya nagilugit. Nya gidukduk pa jud. Mahuman na ron mga tangtang na ron. Di na ron mahimong tuno kay dagko na kaayo. Sus naglisod jud taon si kuya ay nagtan-aw ko maluoy ka pero kinahanglan man makapon sila pagkudkud. Mag-experience jud ba sa pagkudkud. Sukol gud ang kanang kudkuran. Sa iyang gibuhat, gituyok-tuyok, giliso-liso. Sige kuya, okay ra na. Fight lang, fight. Mura nag-ML, fight. Kusugod kay mag-ML, di pakudkuron. O diba, hapit na mahuman. Sige, naa pa. Na happy na siya kay nakuhaan ako no. Pero naa pagud na sa kilid o, kinahanglan pa na nimo kuanon, kudkuron kay naa pa na tuno nga makuha. Happy na kay siya kay daghan na daw ko ning nakuha. Kudkuron palagi na kuya, di pa na pwede nga ato nang ilabay, sayang kayo. Isa karaban na ni papa. Sayang kayo na ato lang ilabay. Ay way hunong-hunong kuya, bira. Kudkud jud kuya, pagdali kaya nga tong pilit na luto na, dukot na naron. Sige man hinuon siya kaon sa lubi, gilamian ubi siya sa lubi. Niyang gikudkud. Ako ning gi voice over mga kabandin kay nagpa-TV man si Carmen Sky. Ngano kaha ni siya, giingnan ako nga ang volume pahinayon. Nag-TV noon, mo na nag-voice over na lang ko. Sus, kaluoy kay nako. Tingog gud sa kanang kudkuran, mura nagnasuko. Gidot-dot jud niya maayo. Na hangtod na nga nangalugit na. Inig tuno nimo na perting gahiya, wala na tuno. Kay napil man ang dagko. Pero may na lang kay nag-experience yun sila og kudkud. Tagsara baya kayo. Karon pa ko nagbiko nga ako sila gipakudkud kasagaran palit man ko ana dito sa merkado. Kanang kinudkud na nga daan. Ako jud sila pasuwayon. Gituyo jud din ako nga sila'y mukudkud. Ang papa ang mukatkat sa lubi. Sus nituman man sad. Pasalamat taon ko sa akong mga anak nga mga buutan. Ikaw man ani sayaw kuya ha. Dapat mo sayaw ka. Si kuya sayaw. Teng deng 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 deng. Hindot man din mo sayaw si kuya. Ay syempre di magpauwahi at sinang bandin. Kay nagkudkud man ang mga anak. Syempre mukudkud sa sinang bandin. Mao niya atong nadakan dito sa probinsya. Hanas na kay sinang bandin ani. Ug nagpabukal na sinang bandin, kusog na kay ni bukal ang ako ang arnibal o. Nya si ate kay kakanuno na. Nya ang akong lemon gi-prepare kay para sa akong biko. Ug sus hapit na jud ma butang na to ang pilit nga rice. Kay biko na sinang bandin lami na kay kaon og biko. Ug na luto na jud taon ang rice. Prepare na. Nya arnibal na kayo oh. Nindot na kay ni butangan og kanang bugas kanang linuto nga kuan ba akong giluto ba naunsa naman is nang bandin nagduka na unya nahimo na jud siyang biko sige ukay-ukay grabe paningot ng bandin ani sus lamia nya lami na kaayo oh. Nya mga unta ninyo mga kabanding lami kaayo
Gisilaw si Mama Liling sa akong biko. Lami daw akong biko. Nya gibutangan ako og arnibal, nya naay peanut sa ibabaw. Kaya kung ba na mao man iyang gusto ingani, pero ako di ko ganahan ingani, katamis na kay sa tanan. Pero mao yang gusto atong tumanan kay taon siya baya ang nikatkat. Di ba lami kayo tan-aw? Siya kahurot ana. Ang dagway sa human nagluto. Lo grabe kayo akong bugas oy. Nahuman ako gluto sa biko. Mukaon ako. Lami kayong biko akong gibutangan og mani. Og lemon. Mukaon ako. Mga untag biko. Unsa ilami? Murag biko. Unsa ilami ba? Murag biko nga. Okay nga. Ako sad muka. Mas naman sa kanulog now. Mga unta. Mura jug biko og lami. Mga unta mga kabandin. Bernie Santo karon narami sa balay, nagluto og biko, nangaon og itlog. Ako wala ko na ni udto. Nano ta? Na diri ay. Ano ta? Ayang lami kay murag biko. So, salamat sa pagtanaw kay nang bandin. Mga unta, padayon ko mukaon ha. Thank you. Bye-bye.